Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City. Welcome to my channel. Merry Christmas advance and Happy New Year. Merry Christmas, mate. Merry Christmas. Oh, unsa may pamati nimo? Medyo diri nga side medyo binod yun siya. Diri nga side. Gamay lang ang binod o binod o Hindi siya mitika po ni katong nanglaag mi. Medyo nanakay mi upan baka tawag ka na banalabot. Nya tumba. Versas mga kaubanlis ko ba. Muro pa diri bangga siguro. Gusto mo gwal. Makalakaw ko pero kuan siya. Aning sakit yun. So 2 weeks na akong gi dala-dala na po. pero before ato wala. Wala siya. Normal jud kayo. Pero unsay kuan nimo paminon nimo kanang na Duda ko na ay isa siguro. Dili man akong kuan bitiwan. wala pa na mahilot. Wala Sukot pa. o natandog. Wala pa po. Dire ko Ikaw, Rocky, wala pa magkabay nakabot dire. Dire o dire pa lang. Dili lang yun siya. Ya pa. Sa kilid, dire o dire sa dapita diya. Kani dire niya kung mag-press ko dire na yun kuan ko dire nga sakit-sakit gamay. Kani gid akong kuan dire ning baktas ko. Kasi dire siya. Dili gid siya normal. Wala pa kabot sa dapi-dapi. Dapi dire ba na? Oh, dire kani. Usahay Dili pa sa kabot. dili na. Wa pa pag kabot sa hawak. Wala po. Sige. So mag 2 weeks ng murag banhot. Gamay ra. Gamay na, tolerable lang yun siya. Pero ang comfort, dili ka komportable kay Mapansin jud mo. dili siya. Dili siya normal. Pero wala kabot sa tiil. Wala siya kaabot sa til. Banog yun yung rod, diri gud siya. Dagat siya dito. Gawas ani dire met unsa pelain namong nakuan. Okay raman po. Likod, hawa. Dire, normal man dire, panuhot ba? Unsa man nakay pamati diha gamay o unsa man. Panuhot Sa na siya. gamay. Gamay. Pwede mo kuanan ni gamay. Press gamay. Kawas mga panuhot. Sugar okay. Ang sugar ni Nakacheck abot up ka, ko wala? kuan nakapacheck up ko 1 month ago siguro. Borderline ko nag 6.5 na ko. Okay na. May problema na. Nung si doktor, kaya na daw siya Wala kuan, ikuan na. kaya daw siya exercise, lifestyle. Dugo. Taas o Pila. 140 over 95. Naka 140 ka sa height. Sa height. 95, mo na nakuha? Ito kakabot 120. Wala no. 130. Wala akong kabot na. Since kuan, mga 10 years siguro. Oo ba? Hereditary. Kuan din siya. Kanang ang dugo. Di yun. Hinay yun. Hinay sa sirkulasyon ng dugo. Ana siguro kay. Oo, hinay kuan niya. Taas man yan kuan. Pero nagasulit ko. Pahilot-hilot. Massage lang, sibo massage. Pero hilot nga kuan, wala control. Ay, kinahiringan ko niyo mo. Adogan naman ko si monitor siya. Makaroon hindi ko nakalugar ko. Bye. Bakasyon man. Maayo yun. Yun na. So, asa kayo mo balay ka na eh? Pula po extension ng balay din eh. Pero nako dito sa Batsantos nag-work. Burod. Ang mo diyang kuan, balay yun mismo. Dari sa kuan. Pula po extension. Lapu-Lapu X. Pamilya. So ayan guys, shout out sa inyo diya taga Lapu-Lapu X. Nadiri ako ang schoolmate, batchmate niya. Dugay ni kita mi makita. Asuki jud kay nako tres Jerry. Yan yun. Siya nag-post ba yun? Si Jerry ang kuan dugay nako dire nga si Elma Mer nahilot na pud nako. Magyag ka lang yun. Pero meron nan he, no mayato dito niya si Alporte nahilot na pud nako. Monitor ka to. Si Noemi. Isa pa tayo si Bulaw. Bulak. Wala lagi ko kasabay sa kuan katong birthday ni Peter. Wa ko mapil sa GC, wala ka kuan rin manghilot. Gani o. Mahigit ka rin nakakuan dato. So hindi si Jerry ang kuan kay sa kuha ka ng Magpulong po Di, si Jerry sulod, po. sulod. Magpulong po si Jerry nakatinuntin sa mga kuan. Kan itong wala kay pandemic. Sabay-sabay mong pupuan na nila. Reunion. Wala kay ko kakuan. Yung busy pa ko kuan. Na timing lang ito pag birthday ni Peter nga ko babakante kay naman to ko nabakante man. To nabakante nakalugar na gininong ko. Sige. So ayan guys, malipay kay tanong kay kana bitaw makakita ta sa to ang schoolmate o batchmate o asa ta nga. So shout out sa taga UM Digos no. No ang isa ka guwapong tao sa Digos City. Gawas ni Bulaw daw. Permanente tisoy ni Bulaw. Idol ako to, idol. Yeah. Yun yan. Daghan na po kayong daghan mga wala may ito ay. Last si... Sige, last na po nakuha. Yung pagkasal.
Sa Pilasyo. Bagay ko kanto ato. Si Kon wala na po doon. Sa Nimes. Sa Niemes. Siguro kay Manapol. Manapol. Kanto ka. Wala. Nahilot ko na ko sa Manapol. Anak ko siya. Yan ko nga. Di mo mangundang og ka ng concert. Kana inyong sigarilyo uno. Siguro din naman. Ito tag-abot si 20 na sa ligaw yun na. Ako wala ko nag-inom pero sigarilyo ay nahinay ko bundang pero nagkuhan ko electronic e-cigar to, bip pero dili ko na ito man. Dili gyapon na siya kuan met dili gyapon kay Pero makaundang na smoke man siya. Umot lang siya mo na nga kuan pero Before siya pero Oo. makagapon gubagay. igo gyapon siya. Pero hinon dugay pa man. Ratles madugay pa. Dili pareha sigarilyo gyud nga. Mas kusog si sigarilyo. Gan siya chemical gyud. Paspas kay na nga looy pod ang maigo. second Anang hand smoke. mas grabe na manang uy anak ko na parang group kay ka sa man. Ang muli-hili ko gamay nga pero di po kay lain po kay nga sam. So ana. So sige lang. So ayun guys. So na mo anhin na gyud o ni anhin na gyud taon ako ang classmate no nga tabangan na to no sa iyang ginapamati no niya apil po to iyang mga padulungay pa nga ginapamati atong tabangan ato ang classmate dili lang classmate to tanang mo do wala to tabangan inubanan sa pagkampo sa Ginoo no kay ano lang no kay di man makayaw kita-kita ra so magpatabang kita gyud wala gilain no so of course ako mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention amin ang Singapore, Vietnam, Thailand, ang India, Malaysia, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat. Of course ang lahat ng mga OFW, God bless sa inyo. Advance Merry Christmas. Kung saan man kayo sa sulok ng mundo, God bless kayo ang tunay na bayani. Of course ako mga kaubanan sa Qatar, no, ITCC company, kumusta na mo bay? O of course akong kaubanan po sa Saudi Arabia o sa TEC Tabuk ang Albawani company. Of course sa nang comment ako maraming salamat niya. Kung karon lang ka nakakita sa akong video, please subscribe, like and share po. Nya sa tanan nga nagatanaw sa kuha, naga-like, naga-share. Maraming salamat. Shout out po din ako. Number 1, kada adlaw ako pasalamatan kada video Andigo City, Davao del Sur, Mindanao ang ako ang mga suki yun no ang Digo City. Maraming salamat guys. So ayan, magsugod na may karon og hilot sa ako ang classmate kay para makatilaw na gyud sa Eric Hilot. No, ana lang gyud. Ana lang gyud. So maghilot ako guys. So shout out sa taga Lapu-Lapu Extension, Digos, Davao del Sur. Ayan. Akong anak nagtrabaho dito may Chakuan. Si Abel Santos. Lagi pag-post nimo sa katong na dito sa one time nga nikanta siya dito. Ganda yung bata na kuan na dito pero wala na sa just karon. Nagyapon dito. Ade eh? Nagyapon na anaga na yun. Apel sa Sakuan. Ulam kay Miss Apel Miss siya dito. sa kanang mga may volleyball siya. Apel siya sa Lucy Kabok. Karga siya. May kantang-kanta pa upo na siya. Kaya ni. Ulam may police station dito eh. Oo. Kasi ning makatubil mo agi may police station. Yang kasagaran mga pulis niya po nagapasap sa doon sa kuha. Sa balay. Wala na siya halos mapansin ako magluto mo tigluto. Oo ba? Mahilig tigluto po. Tigluto. Dili tigluto, nadugay tigluto. Ade eh? Para maka-eskapo po no. Diretas niya. Tigluto palag. Sugoon no. Wala ko diha. Sige ayan guys, so maghilot na mo yun guys. No, nya. Please subscribe, like and share po. Ayan. Hello guys. Please subscribe po.